Radyo natin quick break! Lord, salamat sa imong blessings. 407 years daghang nangaayos sa akong mga sakit-sakit. Karon, guilty na sila everyday. Sakit-sakit nga sama sa pananglit, hubon sa soso, nara Twitter, nalog sa bungot, nabinat ang alangala, ipilasan sa ilok, naigo sa kilat, kay wa na napo, ikarapata, diinjan pa na ang suwang, nakibol, nalabakan sa pabo, nadatugan sa tukog, napasok sa kwako, giduka, napuga, natuka, og nabika ka ang paka, napandol sa umang, nakalamoy luwag, nawalwag og nalubag ang alingagngag, naluthan ang mata og hubagang ati, oy, nigahi gyud si Manoy. Atangi, sugata ko ninyo kay ako danghag. Mayo nog dos, magsuroy-suroy ko ginamos, tagpiso ra na ang takos. Ano na libreng una for limited offer rasad na. Mayo 3 ug 4, magsuroy-suroy lang gihapon ko. Mayo 5 size, this day is very nice. The people is very wise. Instead of eating rice, they are eating mais. Mayo 21-22, wala pa ko anay hilamos kay napakan ang akong lagos, delikado ko anas titanos. Mayo 23 ug 24, pangita ako ninyo kay magduwa tagtago-tago, kamong tanan hago. Mayo 25-26, tag-ana ko ninyo kay ako mag-disguise. Ug mayo 27-28, ambot asa ka ko. Sugata ba gyud ako ninyo kay ako muhatag libreng buwad og sardinas pakapinana nako og balikas. Og take note kanang nagsigigngis-ngis dili ko kana kauban. Ayaw ka mong patunto kay kaniadto nahulgan na siyang putot sa kaymito mo nang nahimo na siyang tunto. Please contact 462-34-2. 462-34-2. Kung walay mo tubag naputlan na ako sigurado. Sa ako na lang cellphone numero 0920 kay Globe Rabako 0920-1212 wa di ay to. Kini nasad si Uncle Malnores sa Abdong Nangawas siyudad nga Bugdo sa lubot may badlist na buthan sa Kwitis. Sugata ba gyud ako ninyo kay ako danghag. Danghag, salamat.